Nasikop ang usa ka lalaking nanglungkab og tindahan sa barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay. Maayo na lang nga nabawi ra ang 157,000 pesos nga nakawat. Si Fe Marie Dumabok sa report. Gilungkab ang usa ka sari-sari store sa barangay Poblasyon sa Talisay City ganihang kadlawon. Diin 157,000 pesos nga halin ang nakawat. Sa pakisusi, nasayran sa Talisay City Police nga nilakaw ang 72 anyos nga tag-iya sa tindahan uban sa duha ka kauban ini aron mag-inom kagabi. Apan sa pagbalik sa biktima pasado alas 12 sa tungang gabi, ilang nabantayan nga gubaan na ang lock sa pultahan sa tindahan ug nahanaw na ang 157,000 pesos nga halin sa tindahan. Usa sa trabahante sa biktima ang nitug-an nga ang suspitsado nga si alias Arnel, 52 anyos, part-time nga trabahante sa maong tindahan, ang giingong mibahad nga iyang lungkabon ang tindahan kay naglagot siya nga gamay ra ang iyang sweldo. Nagtrabaho ang suspitsado isip driver sa usa ka construction company nga nahimutang duol ra sa tindahan sa biktima. Nag-part-time usab ang suspitsado sa tindahan sa biktima. Sa hot pursuit operation, naabdan sa Talisay City Police sa construction company ang suspitsado ug nabawi idihagikan kaniya ang 150 katag sa kalibo ka pesos ug ang 7,000 pesos nga mga sinsiyo. Tukmang kaso ang ipasaka batok sa dinakpan. Usa kini sa pahimangno sa hepe sa Talisay City Police ning taas nga bakasyon tungod sa pagtimaan sa Semana Santa. Awhag sa kapulisan nga siguraduon usab nga dili biyaan sa taas nga oras o adlaw ang mga panimay ug mga business establishment nga way tawo. O di baka doble nga seguridad ang ipatuman. Kita sa itong kagalingon, padayon kitang magbabinantayon kay although ang police is full alert karon, mas felt ang presence sa police karon, but dili sa tanang higayon o sa tanang panahon o sa tanang lugar na agad ang police. Magbinantayon kita kung natay mga bantayan nga mga kadudahan nga mga lihok or natay makita nga krimen, dili kita magbakuli sa pagduol sa pinakaduol nga police nga atong makita o pag-report din sa police station. Samtang, bisan ko na busy ang kapulisan sa seguridad ning Semana Santa, padayon ang ilang pagpaygayon sa mga buy-bust operation nga misangpot sa pagkasikop sa 5 ka mga suspitsado sa managlahing anti-drug operation sukad niadtong Lunes. Unang nasikop niadtong Lunes sa gabi si alias Brenda, 49 anyos, usa ka lab-asera nga nasakmitan og mobalor sa 35,360 pesos nga illegal nga drugas. Og gagahapon sa alas 2 sa hapon, nasikop ang usa ka construction worker nga si alias Adonis, 34 anyos, sa iyang gitrabahoan sa Barangay San Roque. Nasakmitan kini og 35,700 pesos nga balor sa shabu atol sa buy-bust operation. Nasikop usab kagabi ang 23 anyos nga e-bike driver atol sa buy-bust operation. Nakuhaan kini og 35,000 pesos nga balor sa ginudahang shabu. Gihulagway ang tulo sa Talisay City Police nga mga high-value individual. Uban ni Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.